Ang kinabuhi sama sa usa ka biyahe sa eroplano. Daghan kag agian, turbulence, paghulat ug usahay murag dugay ang pag-abot. Pero kabalo ka, basta magpadayon ka ug dili mo ubos, makaabot radyod ka sa imong gusto nga destinasyon. Bisan pa og unsa kataas ang biyahe, ang importante dili kung asa ka nagsugod, kundi kung asa ka moabot. Ayaw kahadlok sa kakapoy, ayaw kahadlok sa mga pagsulay, ang matag paglusot sa panganod o sa katimaan nga magkaduol naka sa imong pangandoy. Padayon lang kay ang kalampusan para sa mga dili mohunong.